Giawhag sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kun LTFRB7 ang mga operator sa kolorom nga mga sakyanan nga mag-umol og kooperatiba o baka magpamiyembro aron mahimong legal ang ilang pagpamasahero. Si Chona Carion sa report. Paugat lang gihapon ang pipila ka mga operator sa kolorom nga padayong na masahero diha sa Cebu South Coastal Road sa Talisay City padung sa Dakben sa Subo. Daghan lang gihapon ang namasahero kaganihang buntag. Kini bisan pa man sa ilang pakigtigom ni adtong Biyernes tali kang LTFRB7 Regional Director Eduardo Montialto, Mayor Samsam Gulyas ug sa 60 ka kolorom operators. Kini aron maligal na unta ang ilang pagpamasahero. Giawhag sila nga magtukod og kooperatiba aron maisyuhan og prangkisa o baka magpamiyembro sa naglihok na nga mga kooperatiba. Mato ni Mayor Samsam Gulyas sa ilang tigom nga dako ang posibilidad nga maaprobahan ang mga operators gumikan ka wa may rota sa dapit. Gihong sagad kanila uyon ra usab. Kung mo-join sila og cooperative or maghimog bago, if they can file their application, hatagan sila provisionary status na makabiyahe dito. Ang nakanindot gud wa pa man sa goy ruta na Talisay through SRP going to Cebu. So I think it's a good opportunity. Apan sa pagkakaroon kun madakpan ang kolorom moabot sa 120,000 hangtod 200,000 pesos ang multa niini. Uban ni Marlon Melgazo, Chona Carion, Balitang Bisdak.